kita ni pobrita eh. Terus kita kakao, kira ka pang kakao. Terbantir ang kita ni. Sa may nindot diskarte kan gue, kena makakorta tagdako-dako. Hoy! Dali asawan ki oy. Salamat sa guma ni Kaprang. Unya, manguha na pugo. Mao din yung tirada ang bonsai ha. Bantog dagang kay kwarta. Ini, unya. Inhan ko ni si bonsai, manguha og guma unya. Uy, mao na gining gumahan ni Kaprang. Kwarta-kwarta. Uy, timing. Panarbisan. Uy, tura pa dyan. Uy, daghana. Uy, kwarta. Ay, naanap ko sa gumahan ni Kaprang, ane. Kwarta na po, ug easy money. Uy, Kaprang manong. Uy, di na madaya si Kaprang di ay. Si Butchokoy madaya na di ay. Sundog-sundog na sa kuha di ha. Sige, tugan si kakang Kaprang. Uy. Kap, may hapon kap. Uy, sa to say. Barbis na kaguma, Kap. Ano na kaingon ka say? Alangan lamay ng harvest mong gumahan. Nah, wa mo ko nagpa-harvest ay. Naunsa naman nga naman si Butchokoy dito ng harvest man Loroy. Ay galasgaw ning bataan ning kira na po din kamot. Ay unsa pa. Alaman dito. Magaling Karon kang sa Butchokoy, kupal ka. sundog-sundog kaya sa tirada ron ha. Ikakakuha sa akong mga panirada. Kasay, bantay lang ning bataan ni ron. Wala to ron kap. Ano ning bataan ni ron to? Bantay lang ning bataan ni ron. Ano ka butsukuya ka? Kiro na po kamot ha. Palakap. Sa muka ni mo sa'yo, ako nakaw na ba? Kwarta na ba yung kadiriya? Unsay samok? Kap, ikaw din na, Kap. Dili, ikaw ni tikko na yung guma na kuha. Pila ka po ka mong ikuha? Kap, lima raman ni kabukap. Linsundog raman kong bonsai kanina. Op. Ayaw ko damayan na kabuang ni mo. Ayaw ko parehasan sa imong kawatan. Yate ka bonsaya ka. Si Muwar pa ko nakabalaw. Naingani mong parirada. To, mangawot na.